uy. Paliti lang nagtahop imong manok. Check daw ni iyang pantalon nga gilokot. Basig na giipit. 1,000. Kanirang 100 pa oh. Pinagtalag dito ayoko. Iba, nun sa kadirama, hinuktok na pod. Ay, nagpaabot ko sa imong papa kay sweldo ba niya karon. Nya, mag-uul day ma. Alangan, basta ano to'y nabilin. Napalagito ma, salig lang. Pero ayaw paglaom. Unsa man ang istorya ha, oy. Maganay no, ayaw lang paglaom para dili ka masakitan. Gani no, may tagdako tog sweldo. Kung wala pa to nagpalit og vitamins o pagkaon sa manok ma, dako pa tog mabilin. Mao gyud kana magyud iyang manok ang hinungdan ba? Sige ra, ako ray bahala anak ma. Unsaon man pud nimo? Basta, ako ray bahala ma. Hilabdan na pud nimo iyang manok. Dili na ma, kabalo kung sa'y buhaton na to ginggay. Ay, naku ning bataanan ni. Uy, nanagdud akong bana. Der, nana akong sweldo. Kabalo ko. Ambi, be. Grabe, suga eh. Naraw? Be, pila man eh. Tutura? Anong gamay man kayo ni? Asa man ang uban? Alangan, daghan mag-deduction. Di ba mga 5,000 man imong sweldo? Deduction gani no. Tapos nagbayad ko kay Buy Tuko. So sigurado jud ka nga mauna lang jud atong kwarta karon. Grabe. Sigurado lagi kay kung mao nga lang dyan na. Aw sige, maura maghan eh. Tapos mangayo pa kong pagkaon sa manok ka na ha. Naunsa naman lay mabilin ani? Ma, pilay yata gi papa. 2,200 na sayon. Ha? Pa, maura jud na imong sweldo. Mo na lang lagi na nabilin. Tapos wala pa ka nagkuha og pangpalit og pagkaon sa manok. Oo, wala ba? Mangayo pa kay ko si mong mama no. Paliti lang nagtahop imong manok. Bitaw pa taop na lang sagod. Dili man na pwede kay hybrid man na akong manok. Hey, kaarte po na imong manok uy. Man, ako napansin. Oh, unsa man sayon? I-check daw ni iyang pantalon nga gilokot. Basig na giipit. Posible sayon. Wala oy, wala oy. O sige, wala oy. Dito na siya na to. Bitaw pa, ipataraw sana. Sige, tanawa. Bantay ka ha? Oh, unsa man ay? 1,000 jud? Pang savings raw ta na ako na. Sibing sa imong mata. Ako pa ning kwintahon atong pamaliton. Sakpan pa. Ikaw gid ba? Wa jud kay klaro. Ikaw magtagutan ko pag yung kwarta kabalong daghang pamaliton. Try ra gay na ako to basig makalusot. Try sa imong mata. Daghan pa ko pamaliton, mag-grocery pa ko. Bitasan na tanan bi basig na sobra diha kay palit na ko bahog sa manok. Bitaw ma, loy pud say papa, way pagkaon sa manok. O kadyot lang kay magko kong calculator. Pa, Ha? kuha na dito ba? Okay. Ayaw na pa, katurang 100. Kanirang 100 pa oh. Okay. Man, ay 100 sa bulsa ni papa. Ikaw, ilagtanong gid kayo ka. Ikaw ba? Ilagtanong gid kayo ka. Hindi ka pa Ma, tama na na, darang kwarta oh, sulod na dito. Be, basi makuhaan pa rin diri. Narain mo pa oh. Diri pa ba?